Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network, Channel 47, nag-ilusarang katolikong istasyon sa Tibok Asia nga nagbase sa Queen City of the South, Cebu. Mudalit ning tulumanon, SAYRI, uban nilang Atty. Noemi Truya-Abarientos and Ryan Mark Borinaga. SAYRI, tulumanon nga matulun-anon, pagkalingaw ug labaw sa tanan, makahatag og higayon sa katawhan nga makapadayag sa tagsa-tagsa nila kabaruganan sa matag isyu nga atong tukiyon. Kini ang SAYRI. Luzon, Visayas, Mindanao, Tibok Kalibutan, kikanan sa Randakban sa Subo. Maayong gabi ka natong tanan. Ako si Ryan Mark, kabanata sa Atty. Noemi Truya. Attorney, good evening and happy Valentine's Day! Happy Valentine's Day, mga gabi sa tanan. How are we? Kumusta na nga to ang mga dates? O baka rin traffic, but I think traffic, As tolerable na siguro yung usual. traffic wala may trabaho klase. Ang hinuon, pero Unlike last it's year. Valentine's and everybody loves love. Okay, last year, pwede man dyan itong trapika. Kay Friday night man. Pero karon Saturday night. Kuan Okay gihapon raman kay wa traffic may work gihapon. and mga student wala makikompetensya sa dan, so mga nag-date ra jud ron ang Okay. naa sa dan, pero kato mga pangkapuyo na nagtan-aw ron sila nato. Yes. Hopefully, Sa ang TV mga tao screen. nagtanaw na katong dili na ganahan mag-date kay para nila ning agi na sila. Ana, ikaw Ray, ning agi na baka Wala ang pa, dating? magsugod pa lang. Wow, may pasiya. Tanawa ang attire, bagay sa mo ang flowers. Magsugod pa lang ta, attorney, but before that, ano mga date no, nga Rita, ambot na yung mga nalipay ning balitaan, nasa mga nag-uol, depende kung unsa imong political affiliation, because ang ICC, Nagpagawas na. Kuan sa ilahang charges batok ni President former President Rodrigo Duterte. Apil na ang charges of murder, pila ka counts of murder. Ato nang gitanaw actually no kung Nga pila apil ni silang kabuok. Bato and si Bongo and mga former PNP chiefs. Oscar Nga na-appeal Albayalde. sa during the term ni PPRD as mayor to president. So That's taas. 2011 to 2019, just before ninggawas ang Pilipinas from ICC jurisdiction. So, mo ni ilahang gilalisan Mga 8 karon. years. Pwede pa day i-try nga wala naman ta sa jurisdiction sa ICC at the time daw kuno nga na file ang charges, but that was not exactly. Dapat humanata ana. Oy sige jud sila balik-balik anang why kuan sa tawagan. Why jurisdiction? Why Anana lang wala Sige, balik-balik. appeal. Karon ang strategy ni Kaufman kay humanaman tong ang health no murag akong feeling ila man siguro ning gipangaji nga dili in the Dili fit maayo. of health say President Duterte kita pud in taon sige pud pangaji nga mahimtag maayo lang iyang kahimtang no kay para he will face justice. Karon ang mga abogado, ang tulo na pod ka abogado ni sa prosecution ang ipa-disqualify ni abogado ni dito si Attorney Kaufman tungod kay nakuno sila yung mga prior nga mga pronouncements and posts nganing pabor sa mga complainants ani nga kaso. Natural, of course. Kasi sila mo kay lawyer. No, ngano mo disqualify kay it will kuan ko no the fairness, it will affect the fairness. Ngano mo? Prosecution. Di man judge. Yes, dili man ka judge. Aligre lagi kay ni mura kag abogado Mga binata nga tungod kayo. kay laban na ka sa imong klintidan. Ayog appeal. My God, that is actually a stupid nga argumentation. Para lang yun pag-delay. No, daghan kig nagreklamo nga mga supporters sa President Duterte kadugay ba ana pero in fact it is Attorney Kaufman who is delaying the entire proceedings na aragid sa kampo sa mga Duterte ang delay and I cannot understand the motivation except nga gipoliticize maayo ang issue until mo abot sa 2028 election to get your sympathy sa mga kuan sa mga supporters. And for me, inhumane
President Duterte needs swift justice if indeed innocent siya sa inyong pagtanaw, wala siya masayop sa iyang decision sa pagpatay sa mga suspected drug addicts, etc. Katong tanang ipagbuhat kung sakto to, the swiftest way to get justice is Mag-trial na. proceed immediately, and then with all the efforts karon sa pag-delay, ipa-disqualify ang mga lawyers sa mga nag-complain ani nga kaso, nga kahibaw ka nga wa man junay nada nga argument para lang yun dili madayon na pod ang kanang confirmation of charges karong February 23. It is scheduled February 23 to February 26. So it is actually saddening kay kampo manggod ni President Duterte ang nagdili-delay, and it is his supporters who are asking nganong delayed. Kay kung ato lang iagad sa prosecution and kaning mga complainants, ganahan pud sila madali ang kaso. So mo na din ha, dapat inyo na kay ba nang gunas Kaufman mo rago siya lusot. Wala gyud, siya and so gayo na lang gyud ni. walay defense, walay viable defense for President Duterte. Feeling gyud nila makumbikto ni, so ang atuan na lang nga maghuwat na lang ta nga mamatay ni, which is actually sad pud siya nga strategy kay wa man ta mag-wish for President Duterte today, at least ako wala ko Dili nag-wish. sad ko And sad. a lot of people no nga kanang Ganahan. against niya are not wishing for him to die. Dapat mo survive siya aron manubag siya, ma-trial Mauna gyud siya. siya, Mo na ang actually. kuan prayer sa mga anti-Duterte. Kay madismiss man gyud ni ang tanang charges kung mamatay si President Duterte, no, except sa kanina pong mga iyahang mga kuyog, no, magpabili ni as to them, magpadayon ang kaso as to those who survived, pero as to him, it will of course be dismissed, and it will never be determined sa iyahang habig kung sayop ba siya or dili. Sa pagkakaroon, ganahan kita, uy nga, tubago niya ang charges the soonest possible time. So, tag-appeal nga, fit ra siya, in the fit of health ra si President Duterte. At the same time, magdali ta. Kay, while we are praying healthy siya, no, he is of advanced age naman po. Kanang, he is 80 plus na, no? So, dapat siguro yun nga, kung innocent siya, humano na nato ang kaso para makagawas na siya. Yes, which That's what you should be praying. Mo'y dapat lang. Nya karon kuan, karon sang mga lately few days ago gibash si Sharon Cuneta. Na may Pag-ibog mga ang mga artista sa tao Malacanang, daghan mo kayong artista sa Malacanang ngadto. One of those si Sharon Cuneta ni kanta. Unya, yun siya. Isa lang ang vice president ko. Ang Wrong kadate choice, daw your niya. vice president, no, Mr. President. Naglagod yun silang Sharon Cuneta karon attorney Sa kay una takles raman. ako, no. Takles, pero sa una raman sa siguro na sila di ganahan niya because, of course, openly campaigning for president kang VP Leni at that time, pag 2022 election. So, kay balo nagyutang ang iya at that time, although naani sila family ties with the Marcoses, no? At the time, pagka mayor sa iyahang papa sa Pasay, Marcos man gyud na sila. So, you cannot discount that. Pero, at the time, pagdagan sa iyahang nag-iisang husband na karon, she was openly campaigning for VP Leni at that time. Wasa jud siya ni kuan, no? Kanang magkuan sa may pasabot ni Sharon, dapat si Kiko ang gikuha ni President as running mate. Kaya ano siya, na to. wrong choice, your president. Ako sabto na ko nga mauna siya, kay of course iya man ang bana, so mao ra gyud na iyahang choice for vice president, and for her of course mas qualified ang iyahang bana considering sa karon nga state of things do nga grabe ang atake ni sa mga kampo sa mga Duterte against ni President Marcos. So, di gyud na ganahan, no, ang mga Marcoses karon sa mga Duterte, and tumurag na no. Pero si ang ako Sharon. kakuana sa Sharon kay believe ya kay siyang Rodrigo Duterte. At the time, Yeah, katong moadto siya sa Malacanang katong may mga event dito moadto siya kay believe jud siya. In fairness, nindot man jud si Duterte. I think katong when he was mayor, kung imong wag tangon ang mga katong mga patay allegations ba kuan man jud siya, mura siya benchmark man siya sa mga local chief executives, no, kay grabe kuno kay wag mo ko atong Davao sa insta, grabe matud pa kaayo ang improvement, ang progress sa Davao during the time of
former President Rodrigo Duterte. So maong uban, even Chris Aquino. Nga to, Chris Aquino dito, nag-talk katong sa Chris TV pa. Yan, sige siya ingon openly nga, I want to be your kuan ka ng intern, sa apprentice. I want to be your apprentice. Ingon, ana. Nindot jud siya, pero pag abot lang sa Malacanang murag na daot si Rodrigo Duterte dito mo ngayon kag power corrupts. Di mao gyud na iyang huna-huna oy, mao na gyud na iyang frame of mind, and for that people nga ganahan sa iyang pagpadagan sa Davao like him as president likewise. Mao ra gyud na nga frame of mind na ra magihapoy patay at that time nga naa siya sa Davao, and people thought it worked. Mao nang naa siya support sa mga tao, but for us no, it was a crime against humanity. Okay, mo padayon ta after this break. SAYRI. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! SAYRI. Yes, balik na pud mi kay daghan kaayo tag gihisgutan for this week. Unya usa sa mga dako kayo nga issue diri sa Cebu is the katong matter of the hit and run no, involving two rich kids. Murag maingon nato nga two rich kids ni sila kay ang isa ang the one who died, ang na hit and run is an entrepreneur and a child prodigy man pud na maayo mo violin. And the perpetrator, ang the one who committed the offense, is also maayo pod ang kahimtang, and in fact tungod aning iyahang kaayong kahimtang diha gi-attribute nga nung nag-negative ang iyahang kanang alcohol test, where in fact daghan kaayong videos nga nakita nga Nagsusapinday. I cannot utter the term. Susapinday. Yes. So, grabe ang Hindi mga maka-straight nagpakita walk. ng video. No? So, grabe ang outrage sa mga tao sa pagkakaroon over sa unsa iyang gibuhat. Tungod man gud siguro sa recourse sa family after to try to protect him from grabe nga media nga backlash kay nagsugod naman daan ang kanang grabing ka negative ang comment against him. Ikaw ba pud makakita no sa pag run over gyud sa biktima, and then apparently after that kanang giprotektahan sa pamilya no, nagidaman siya sa hospital sa iyang pagsusapinday kay naa siya minor injuries, minor man siguro gyud to no, and then walay access sa iyaha, and ang next thing nga atong nahibaw-an nag-negative ayahang alcohol test. After 19 hours pa, kay kaayo na perform. Ang ilahan ng explanation nga nung nag-negative ang alcohol test nga klaro man kaayo sa mga videos nga nakuha sa iyaha nga hubog man gyud siya no. Di man to nilaktan sa sober nga tao tong nakuha sa video kung sakto to ang video, authentic to ang video, until ang act itself after no. So mo ni ato ang kanang hisgutanan karon kay after that nga grabe nga issue karon pila ni kaadlaw nga naa sa media ang ato ang usas mga batan-on. Weekend, 1 week na ron. 1 week na no. Ang usas mga batan-on nato nga konsehal diri sa syudad sa Sugbo. Mga rich kids sad. Nga rich kid. Tag-iya sa Harold's Hotel. O nagpasar og ordinansa karon nga seemingly actually gibawalan ang mga establishment no nga magpadayon og hatag og alcoholic drink sa usa ka tawo nga apparently hubog na. Murag sakto ni yung pagkakuha nato sa iyang ordinansa no. Muna'y So banner dili sa na mo Freeman today. dapat no nga kung mapasaring ordinansa ayaw na hatagi og alcoholic drink ang usa ka tawo nga Kung hubog sa na inyong siya. tanaw hubog na. Visibly Yes, no. intoxicated.
nag-react na pud ang mga tao. Yes, divided actually Yes. ang mga tao over this tungod kay niingon nga may na siya. Na pwede ingon nga uy murag questionable lagi na nga ordinansa. Mao ni atong isgutan karon kay si Ryan. Against it. For me, sa leader ng Harold Gotanan. Yeah, I saw your Because post. in the first place, di mo na pwede, uy, manghilabot siya ka sa negosyo din ha. And also, dili man na responsibilidad sa bar. Negosyo bitaw taan nag-ilim nun din na. Responsibilidad na sa mo inom. Nga dapat responsable ka kung hubog na ka, magpuyo na ka, di ka magaragarag drive. Nganong mo drive pamagyog ka. Dapat responsable sa di mo mga friends kung mag-inom mo. Kung nakitaan ka nagsusapin na ka, dapat dili na ka pa-drive-on. Uy, ihatod ka sa inyong gipoyan or isakay kag taxi para maabot ka sa inyo ha. Balik ko rin mo magsakyan na kaugma. Kitan awa to o. Gipasakay ra siya sa, gihatod siya sa iyong mga friends sa sakyanan. What happened? Para Na na naka-hit and run. ayaw na lang i-appeal ang friends kay murag same category nimo sa kanang Bar. pag-iya sa bar. Naapoy liability kay nganong inyong gitugtan nga mo drive despite the fact nga nakita na man ninyo nga dili na gani makatarong og lakaw. I cannot pronounce the Susapinday. Klaro naman, Susapinday. para nako it's just the liability of katong sa hubog nganong ning drive pa siya wala siya sa proper sense. And then naaman tay balaod na karon on drunk and drug kanang sa ni driving Under the law, influence. no? Under the influence, drug driving ang naa sa balaod nato nga dili na gyud pwede, and if you are caught madakpan ka and cases will be filed against you. Sakto na siguro na nga balaod, no? The problem is giunsa na nato pag-enforce kana nga balaod, and for the lack of enforcement sa mao nga balaod kay nabatay ang ato ang mga law enforcement kung naa sa highway magdala-dala ba sila ana pareha na makita nato sa salida sa siniba nga Sa kung US. naay mag-speeding unya ilaha pa ka naugon ilahang i-test dayon no kay naa may equipment nga para sa testing nabatay ingon ana kay murag wala man tay ingon na Sure. ana Admittedly. no? So what will the kuan so it's lack of enforcement kana impossible enforcement nga walay necessary gadgets to enforce the law unya ganahan ta i-shift ang blame sa source sa ilimnon ang ako alang ana kay how would the establishment enforce that? So naa na sila ilahang kaugalingon pod nga measuring kada mag-inom. Kay imagine taani nga ordinance, kada na ay mag-inom sa I-test imong sa- establishment, muagi sa testing after pila, no? Pananglitan 5 shots, 10 shots. feeling nila nagsusapinday na ila na dahil i-undergo og test kanang dili na siya offensive ngadto sa imuhang customer to do that. Di ko ka-imagine. I know Councilor Harold Gono na kita may mag-istorya mi usahay and then napagid siya establishment no da kaning Harold's nga hotel in which we go there also and naman jud man ay mahubog diha. Would you let your customers undergo such kinds of tests compelling the owner to enforce such mura man og impossible na siya to do kay kita kag away kanunay and hubog imuhang kadil kung ana kay bawo naman ta sa mga hubog so kanunay ning away ron I cannot imagine the enforcement of the law no lisod na siya niyan ano establishment sira. So kani pong mga manindahay o beer etc. mga makahubog nga mga ilimnon nga ris mga tindahan. Kini sa mga kilid-kilid ra sad. Kilid ra dili i-appeal na nato sila. Magdala-dala pud na sila og kanang kuan, kanang tester. Mahalon meron na bet tag 10,000 man day nang usahan na nga nakita nato online. So magdala-dala pud sila na so just also be requiring the establishments or kaning mga gagmay nga tindahan and would you go to the extent nga sa mga probinsya? Would you also be requiring everyone selling alcoholic drinks? Cebu City ra, I know. Cebu City ra, yeah. Cons, pero naay mga mountainous areas nga makonsider nato marag probinsya although Cebu City dire sa Cebu City. Would we go to the extent of enforcing it there, nya requiring the small karinderya nga mamaligag tuba, no? Nga kanang magdala-dala mo test kay para
kanang kung medyo hubog na, Dili na ka mo baligya. dili na mo baligya. Or else, Pero what's the purpose, di ba? penalize ka. The sa purpose city. is here kay ko ano tawagon ba ako no ning Gocheng kaning pangalan sa biktima no nga ordinance, meaning tungod ni sa mga biktima sa naligsan. So would it mean nga it will cover only those who will be driving? What if nag-inom pero di man siya mo drive? Yes. O naa mo siya kuyog. So kung naa siya kuyog, okay ra maghubog. Grabe ang lalis ana mo ingon na siya na magkuyog siya may mag-drive. How would you know? Nga siya ang iyahang kuyog na pud ang mo drive. Inig ko animo, inig lakaw ana niya magsunod-sunod ba pud kaha ang naa sa establishment sa kada hubog niya customer to ensure nga dili mo drive. What if mag-taxi ra siya? No? So impossible and we cannot really imagine. Mahimo siyang undue restraint of trade ang mahitabuan na kay murag ma-restrain imong negosyo over something, no, something nga kanang di man kakakuha sa direct connect dayon sa pagbawal sa tanan tungod sa driving. So mobalik lang ta sa balaod siguro nga how to enforce, how to strengthen the balaod. I would actually appreciate if the ordinance would kanang shell out funds para mahatagan ang law enforcement Muna of ako, equipments para mag-gauge nila ning drunk drivers, no? Mao na akong point. In short, kada sarol go cloud chaser jud siya. Kung unsay sikat nga issue mag-ordinance dayon. Because mao na may balaod nga maghimo-himo pa makaarang balaod kanang ordinance. Pero siya redundant na siya. Ang issue mang gyud is nag-drunk driving nanay mga testigo, nanay mga video nga, nagsusapinday man gito siya, hubog siya. Pero wala nila na test, wala nila na prove ang pagkahubog because they don't have a breathalyzer. So dapat ang ordinance niya, kung ganahan naman lang siya mo sa lida, yung ordinance is dapat ang Cebu City, tinudon dyan nila nga makakita dyan silang funding para maapura ng mga mobile team sa Cebu City Police o breathalyzer kay mora na siya sulba dili na kinahanglan apil-apil ba gyud atong negosyo in town nagyawat getaw tay halin kay pati narong mahala Unya, pwede pod nga apil sa ordinansa siguro is to require law enforcement sa kada establishment. My God, that will be murag himo ni mong security guard ang law enforcement that is to address unya unsa man ni dakpon nimo ang pagkahubog. Di man pud na krimen ang mahubog, no? Ang krimen is what happens after particularly sa balaod or kaning drunk driving law, particularly anang balaod nga kanang naay level of toxicity sa imong dugo, no, ang intoxication sa imong dugo. Unya ning drive ka kay you are risking others sa imong pag-drive. Mao gyud na siya nga violation. Ang ganahan nato i-prevent ang establishments cannot actually do that. Lisod kayo nag-enforce gani gyud bitaw. And kuan man gud sa principle sa balaod, mao man ni ang evil nga ganahan nato nga mga ma-prevent nga wala na intaw makalas, madisgrasya tungod kay irresponsable ang uban sa ilahang kaugalingon. No, the perpetrator here is a 21-year-old kanang guy nga possibly maupay pag sugod-sugod og inom kay ang inom starts at 21 kay di man pwede baligyaan og drinks, alcoholic drinks ang kanang youth before they reach the age of 21. So bag-o gyud siguro ni gasugod og inom. Nabaguhan sad siguro mo. Posible sobraan testing his limit. As it is, walay violation. Ang lain man gud akong imagine kay Valentine's Day ra bata tomorrow. For the heartbroken, ganahan maghubog-hubog dito sa establishment sa Harold's, no, ato sa ibabaw nga nice kayo og view dito sa city. Maghubog-hubog ka kay heartbroken ka. Unya ingnon ka sa waiter sa Harold's nga Di na ka dili na ka baligyaan. pwede sir kay naala ka sa Kay ang ikaduha tag-iya. nimo ka glass. Kaya ang tag-iya mo magbuot di siya ganahan mahalinan pa siya. Mo nag-propose siya ani nga ordinance. O maikog ta sir kay ang proponent sa ordinance ra ba ang kaning tag-iya ni nga establishment dili na ta mo baligya nimo niya heartbroken siya. Makig-argue pa siya nga ko sakyanan. Oo. Ari na lang ko matug Taxi ra man ko. mo book na lang gani ko sa ubos sa hotel, no, kay di na ko kauli
pwede ra? Awayo niya ng mga waiter sa Harold's. O, muna pangutana ron, pwede ra ba ka ha? Kung ingon ana lang nga, dili na lang, ari na lang ko, magmaoy na lang ko diri mo, yaka, muligid na lang ko, daghan kay mga nga cases, di ba, nga muligid na lang ka sa kalsada sa ilang, di na ko mo drive, ari na ko, I just want to forget my heartbreak, o mga ingon, ana nga thing eh. So, mauna akong gingon na, cloud chasing ra gyud na ni Kuan because kay ba man na si Harold ko na nag-abot na dito sa council, di man siya na ma-approve. Di siya na ma-pass because maglabot-labot makana sa negosyo. Uy, kato yung gingon ba na restraint ang guna siya sa kuan. Decision na sa negosyo na mamaligya ko ani. Dapat responsable ka. May tato kung ang balaod is kanang dili jud ka pwede para anang minor, dili pwede baligyaan o kuan. Pero pwede siguro mo take out, which is more dangerous, which is also dangerous. How would you monitor? Kung moingon sa take out lang, kaya nag-imagine ako magsinulog, no, naghagubog during sa time sa sinulog, lakaw-lakaw sa kalsada, wala nag-drive, okay ra na sila. Dili na okay ra na nato paimon, kaya naglakaw-lakaw ra man na. So, I really cannot imagine unsaog distinguish na ron sa establishments between their customers nga mo take out o ana mag-inom, mo drive o dili mo drive, magmaoy, diha lang pagbilin lang sila, dili na sila mo stay put na lang sila, dili na sila mo lakaw. So for me, the ordinance is really impossible to implement. Probably think of another way na lang, another way to help enforce the anti-drunk and drug driving law sa pagkakaroon. Kay lisod gyud kaayo kung ang imuha is restraint, what you will be doing is restraint sa imuhang mga establishments because dili naman establishments imuhang i-restraint ani di makaganahan na mahubog ang mga tao kay naay daghang mahitabo tinuod no kung hubog ang mga tao naay daghang mga batan-on nga dili pa maka-handle sa ilahang kahubog. And it's not really the responsibility sa establishment nga precisely na maligya sa makahuhubog nga ilimnon except nga dili hatagan ang minors below 21 years old. Yes, unya, di ba, like, you have to explain this because daghan sa mga nagyaw yung attorney nga, mo na, ang kaso kay, mora na ang kaso, reckless imprudence resulting in homicide, so nakapiansa. Because it's homicide, man, ganun yung papiansa man and all that, no? So, murder iyahang kaso. Kaya kung na-filean pa to siya o kaning sa drunkenness niya, dili po siya, available lang gihapon siya. Makapiansa lang gihapon, no? Di man capital offense ang kanang drunken and drug driving. So makapiansa ra gyud na siya, no, consider ra gyud na nga dili as grave as murder. Ato na i-compare kay suko man gyud kaayo ta kay nabi ay nakalas tungod kay innocent, why gibuhat? Walay gibuhat. Narastaos daplin. And daghan kaayo praises ani niya, daghan ko classmates no nga kaila personally ani niya, and because of that tanang sympathy na agi sa family and la sa iya kay very promising nga batan-on. Tanang batan-on for me is promising, pero kani siya kay naamang siya mga achievements at a very young age. Kaida sa akong anak actually, and we would sympathize really with the family. Suko kita enrage gyud ta kay grabe na ay usara ka irresponsible nga tao nga ning kalas. But the charges are for reckless imprudence resulting to homicide. Kay wala may murder is intent to kill. Ang circumstances is really para mo patay. Katwala man, wa man, hubog man siya. No? Mo na'y sakit. Mao ni sakit kay naay nakalas, grabe kay responsible, pero di haraman kay gaan ra ang kaso. intent man good is wala man good siya intention. Wa man niya planuhan. Wala. Mga patyon. Plano ang Yes, circumstance. Yes, no. So it was just because sa iyang ka irresponsible, iyang ka reckless na ay nakalas, which is lesser nga offense compared to murder. Mao na nga as much as grabe ta ka enraged, suko gyud kayo ta sa pagkakaron, di gyud na pwede nga di pod nato papiansahon. Priso naman siya, pero of course they can afford, the family can afford. Mao ni ang kasuko sa mga tao. Yes, it's only 75,000 ang bill, no. Mao ning grabing kasuko sa mga tao sa pagkakaron kay murag giprotektahan man gud siya maayo sa iyang family. For me, ang pamilya will do what it does, pero to protect its own, no. Ang ako alang is ayaw protekta para mawala iyahang accountability kay naamang gyud siya accountability at this point
protect para makat-on siya and to answer pod sa unsay accountability nga sa iyahang nahimo kay di man na makat-on kung sige duphan pod nga para mawala iyahang sala. It Pero, should not go away. In the eyes of the law, mora gyud ay mabuhat niya. Mao na siya. Makapiyansa jud siya because homicide raman. Ang next worry sa mga tao is he Kung may mulayas. flee, no? But di siguro niya buhaton kay kung Homicide man siya. 21-year-old pa no, I think nag-eskwela pa ni, no? So kung nag-eskwela pa ni na pa ni siya much sa iyang life nga pwede pa niya mabot. Anyway, bailed man siya. He does not have to flee. Kung iyahan ng iskapuhan kay iyang pagtanaw, makonvict na Mapriso siya, siya ni. mapriso man siya tungod ani. Daghag pa maagi mo na ng rules sa kanang lawyer, no? One of the lawyers is Attorney Julius Anyora, who was also our board sa CLB, no? Sa iyang kabatanon sa una, kuan po ni excellent child po ni si Attorney Anyora, no? And kani siyang options can be discussed with the lawyer para ma-exercise good niya what is entitled to under our law. Mo ni nakanindot, no, kung if you have the resources kay tanang available recourses nimo pwede nimo i-avail, unlike kung pobre ka and cannot afford the best possible lawyers and you cannot afford the processes, no, makumbikto jud ka sa pinakabati na paagi. And then also, attorney, we have to clarify, di man pagdapig sa pulis, ngano ko nag bulletproof vest. Di ko ka-istorya po, pero I think it's SOP for them kung sa ilahang discretion, sa ilahang Kaya for them ba tanaw, that's VIP treatment ka na bulletproof pa man na siya. they do that kay bisag si Janet Napoles and katong uban pa nga pananaw nila siguro basig dunay mga haters nga Yeah, will actually. do something and karon gabi bitaw ang kanang negative nga sentiment sa publiko against sa iya. Basig nagtuo ang mga pulis nga basig na ay Endangered siya. na ay mo assassinate niya. Yes, because daghan man ang sympathizers. Mo sa na ako ang kuana, you have to secure the kanisiya because kung mapatay na siya, wala na trial. Di na siya makakuan. Although, siguro, kung kinsa, di ta mo ingon nga, directly ang pamilya sa victim, no, dili siguro magina. But, wa magud kahibaw kung kinsa ang mga interesado because daghan makay naglagot niya. Daghang kaayong suko, no? Although si Attorney Anyora said nga naman daw kunoy remorse kay nagsige na kuno og hilak, no, basig to get the kanang sympathy o kanang pagsabot pod sa publiko sa iyahang bahin. There are a lot of things nga pwede gud ma-avail sa usa ka akusado, no, nga dili wala na avail sa mga drug suspects sa una kay patay dayon. Mo na dapat mga suko mo sa kadto nga klase nga deprivation unya karon na ay people who can actually avail of what's the best that the law can provide. Okay, so mo na din ha, maluoy ta aning attorney Nora kung mulayas na iyang client. Siya siya ng manubagan na dito. Di mo ingon na gina siya joke kay ba. Wa ko mabuhat, ana. Nilay ka man. Wa ko nag-advise nga mularga siya unlike sa lawyer ni atong ang nga ning ingon nga sila Layas gyud sa. kunoy ni advice nga mulaya sa siya kay while they are availing of the recourses. Very dangerous. No, we do not do that kay the lawyer is supposedly expected to uphold the law. No, we study that and although sa tanaw ninyo, kung laban mig akusado, we are one with the accused, but we are just upholding what the law is. And then, di gina part sa mo ang kanang oath, nga ingno na mo ang akusado, nga klinte na mo, nga you can escape. Layas. No, dili pwede mo layas in town ang advice. So, sa kaloy mo tong pagkakita nako sa news, nga niingon ang lawyer mismo, nga sila ang nag-advise, first good na ko nga reaction, hala, nga nung mura sila dili abogado. And that's atong ang, and I expect nga he's getting the best possible lawyers para niya, who's admitting nga sila ang ni-advise nga mo iskapo siya. I don't think Attorney Anyora will do this, no, nga moingon siya nga iyang advisean nga mo iskapo kay mayo man ni nga abogado si Attorney Anyora, iyahan lang
I-trial yun ta. Iyahan ang ipa-undergo sa trial so that what is there under the law with the protection of his rights, pwede niya ma-avail. Kinamdala lang ko kay season 5 naman sa kuan the Lincoln Lawyer sa Netflix ba. Unya, nag-follow ba ka ni ang Wala, lawyer? kani ko mo tanaw. Di bito ako fan o kaning mga Mga lawyer, series legal. na lawyer. Ipula na siguro ko. Like in the family. Because that's your life. Dili may magisgot. Bahin, ana. Nya, kuan man god kay sa season 5 ba. Let's talk about lawyer na sa season 5 kay ang bida na jud mo na jud na priso kay gi-accuse, gi-frame mo ra siya, gi-frame up siya sa FBI. Siya nagipatay ang FBI nga scammer niya gibutang sa iyang sakyanan sa tawag ng likod sa imong sakyanan Trunk. sa trunk so dito discover so na priso siya but eventually kay may education nga lawyer so yun na discover ang connection na kay budget siya nga gi-frame up ra siya unya ang FBI gyud ang responsible and everything unya ready na siya to squel kung unsa jud yang nahibaw-an niya ang FBI nga dili ka pwede mosulti ana sa korte because grabe pa ni ongoing pa nimong investigation ani mga scammers biofuel scammers ana kay ang government ang naalkansi ang US government so giingnan siya na kanang kuan kanang we will drop the case we will drop the case unya pwede na kamugawas karon dayon ana you're free din siya no dili kinahanglan ta mag-trial para ako jung ma-erase sa hunahuna sa publiko nga innocent jud ko dapat inyo jud ang angkonon nga nasayop jud mo o di ko di ko mo dawat ano inyong kuan inyong arrangement so inaana sa dapat no na mag-trial jud ta para ma-prove jud nato dire unsay atong mga remedies Mauni siya. under the law. Of course, napoy mga abogado nga mohatag og advice and realistically mo ingon pud gyud sa mga kanang pamilya ug sa akusado nga mao gyud ni inyohang chances lang no. Ma-convicted gyud ka and I can only do so much para dili the highest possible penalty imohang ma-experience. But diha ra gyud ang extent sometimes, ang mga kliyente na mo will take their own initiatives after we give them the advice. The real score ba? Of course, na yung mga abogado no, nga mo promise og high heavens, pinakataas na nga, as if they own the judge. But kung honest ka nga lawyer, you really give an honest evaluation sa kaso, how far it could go, and what are the options of the clients. Mao ni ang clients may ako makumbikto dai ko gihapon ana attorney kanang pwede ko mo plead guilty, lower offense, pwede. Mao ni ang possible nga kanang sentensya nimo. Ya kung mo iskapo ko attorney, amo ingon ra gyud mi ayaw na lang miingna. Okay. So, ang kanta na attorney kay Kuan, diri na lang kukuto, diri na lang ko taman because di ba ang lawyer nga honest mora jud ni imuha mora jud ni kutob atong mahimo. Yes, we Kuan give the real kanang picture gyud kung honest ta dili nato promisan False ang ato hope. ang client false hope kay tinuod lang wala tay control gyud kung unsay ginahuna sa who is even the kanang pinaka brightest nga prospect nga mga case. We give that nga kani makonbikto gyud ni kung kami naa sa prosecution makonbikto ni we have this set of evidence makapakonbikto gyud ni but then mingon jud ko sumpayan but then dili ako ang huwis ha this is my appreciation of the case mao ni kalig-on na to ang kaso but there are things that Beyond outside our our control including the judgment of the judge kung in the event nga mao gihapon ni mao na po ni atong recourses so that's what we do we don't advise we are not allowed to advise Kasi to jud do kay illegal baw sa things. hunahuna sa judge unsa niya pag-appreciate. Mao na siya kay dili man kami ang judge ya nga kung joke kana sa kong mga client nga well if I were the judge but di man ko judge I'm only your lawyer. Mora So, jud ni. mora good. Mao ni ato ang mao ni atong ma-expect sa kaso under the circumstances. Okay, so diri na sa Cebu ang kana nga issue, hot issue. Nationwide, ang hot issue dito karon si Senator Robin Padilla, your number one senator. After ni-declare si Mariel Padilla nga the Filipinos do not deserve my husband. Bitaw, ayun na siya padagkan. Kay grabe ko nung kasakit. Yes. Si Robin. Hingdagan siya and under ingon ra ba siya nga kanang di siya ganahan sa politics kay political daw. Unsa gud na nga pagka-istorya. But anyway, niingon siya nga karon Ang youth of today are weak.
mao na kay di siya motuo nga nay depression. Kay sa una kuno ang mga tao, ang mga bata kuno sila kuan kuno magduwa pa kuno sdan, but now ang mga batanon karon masige nag social media mao na nga weak sila. Dili na depression. Dili na depression. Mo na yung point. Nga kanang sa una di man minana murag ni echo po siya sa sentiment sa uban no nga ako an raman na istorya raman na. But mao ni ron ang issue kay dunay kanang reaction ang Gabriela party list ug ang Kabataan party list nga do not kanang underestimate ug ayaw ipakaubos no ang gi-experience sa mga batanon ron nga kanang gi-experience sa uban no di man pud noon tanan mo na ilang laing reaction di ay no ang usa ka reaction kay dili man the youth have their own qualities murag mao ni ang istorya sa kabataan na sila ilahang qualities nga di cannot actually call them weak no ang lain is ayaw ipakaubos ang experience of depression kay murag ginigate manggod ni Senator Robin Padilla ang experience of depression sa uban just because naay uban pod na daghan nga muunay-unay muuran-uran sa term nga depression na depress ko bay nagdepression ko bay ingon ana so mao ni ron ang pangutana uyon ba kamo sa giingon ni Senator Robin Padilla nga weak ang henerasyon karon gumikan sa social media ug nga dili tinuod ang depression ngano man di ko mo oyon kay na siya interview ni Tony Gonzaga years ago nga ni admit siya nga na-depress siya ug gisave siya sa iyang iro. After sa ilahang buwag sa iyahang first wife kinsa ba iyahang first Lizel. wife si Lizel amo toy first marriage dai niya nga na-depress siya. Kasi kung dili po to tinuod nga depression, naka-realize Depress lang siya. Na-diagnose baka siya, apil siya sa mga nag-uran-uran sa term nga depression, basig apil siya sa weak. Kay I can remember, no, convicted ba yan ni si Senator Robin Padilla og illegal possession of firearms in his youth. Morning. And it was Senator Tito Soto who changed the law, who lowered the penalty mo nang nakabail na si Senator Robin na nakagawa siya. So, yes, no, nag-away. That's politics, Senator Robin. But then, I can remember very well sa iyahang explanation nga if you are very young, batanon kay ka, and you have lots and lots of money and wala kay guidance, what will you do? So, you experiment with a lot of things. So, base ganahan, kinahanglan, balikan ni Senator Robin ang iyahang kabatanon and what he had been doing, or is he condemning himself now sa iyahang kabatanon, which is part man to sa imong kabatanon, that was part of the experience. Pero, murag seemingly, nakalimot siya no, nga muagi kag kabatanon and you do a lot of things when you are young and you tend to become stupid kung wa kay guidance sa ginikanan, no? And karon mo ingon siya nga weak man ang mga batanon. Actually, ang batanon, ang quality sa batanon mo experiment, ang susceptible to peer pressure, no? Kaning ganahan kag acceptance gikan sa imuhang friends. Mo nang dangerous kayo ang batanon nga dili makagain og acceptance sa iyang kaugalingong family mo adto na sa friends. Unya challenge dayon inumbay etc. ana. And many of the youth karon would really resort to social media as if ang youth ra kitaman tanan na aman ta sa social media siguro almost all of us except for the admirable few nga wala gyud mga social media accounts etc. di ganahan og mga ingon na ana no part man gyud sa experience sa pagkakaron. Yeah, actually, in a sense, naman siya gi-cite nga World Health Organization nga research regarding sa effects sa social media. It's not the youth per se, it's really the social media nga kanang angay i-regulate ang kanang ato ang virtual space, no, tungod kay it's dangerous. Ang youth kay they're just being young and they need our guidance and it's not being weak, no. Naay mga factors outside them which make them do things nga dapat i-regulate nato mga dagko. After all, kani mga youth karon
there are children ba ya? Ato man ang mga anak and whatever they are, karon kita man ang nagmold ana, kita mang mga anas naghala, my God, I feel like I'm so gorse. Oh, pero yeah, we are at this age nga ko my children are teenagers and young, very very young adults sa pagkakaroon, no? And i-attribute, ibalik man na nimo kita mga ginikanan kay mao man ni mga youth that we are talking about. Kung unsa ni sila karon, kita baya ang gamold ani nila, kita man ang gahimo ani nila, no, as one whole. Usap ta Gen X ba ni nga kaning mga 70s, no, 70s to 80s nga kaning kita man nagpadako ani nila. And I don't think that my children are weak just because they're engaged in social media, no. I don't think kaning mga bata even nga ato ang mabalitaan nga naay mga suicidal ideation. By the way, if you notice anyone nga naay suicidal bisag ideation, kanang istorya lang but nothing so serious, and those who are very serious, though, That's something, take them seriously. So you advise to consult and medical professional as regards that, kay do not take it lightly. Nya kani yung term nga depression good is actually a medical condition, and di pwede i-negate ni Senator Robin Padilla as mere weakness on the part of the youth sa pagkakaroon kay mental health issue good ni in which every one of us are pwede ta maka-experience ani. And sa atong nabasahan o sa akong nabasahan, you may not even know it nga you are suffering from it, kanang unsay symptoms sa depression. Prolonged anxiety, sige kag ka-worried, lack of interest sa imong mga normal things that you are doing. Ako ra ning gigugol ha. Katong severe na kay di na daw ka ganahan maligo. Di na kaganahan, di na ka mo bangon. Una kay gana jud sa imong life. Lasting for mga around 2 weeks nga ingon ana. So wala kay ganahan mo na wala ka mga timan. O wala na kay kanang padulngan. So if you feel that way, you consult a kanang medical professional to deal with you, kay basin og you are indeed ana. Katong uban nga ganahan kay mo uran-uran gyud noon sa kana nga term. So just remember nga it's really a medical condition. Ya dili ni siya pwede i-discount. Mura man og si Senator Robin, mura man gud niya o kanang ignore ang medical condition of depression. Sa una man good mga 2 years ago naman sa mga attack against kaning mga inani depression ni mo anas lang nga arti-arti ra man na. Mauna siya, and then nabi atay kuan bag-o na nga consciousness ron on the importance of taking care of our mental health, no. Kay mao ni daghan kag mahibaw-an nga mga stories of suicide unya mura ra ba ni contagious, no. That's why makabantay mo sa kaning mga news items karon nga naay mga ingon ana nga feature na inana nga news nga mobutag trigger warning para ma-alarm daan ang mubasa kay basig feeling niya matakdan siya upon reading kay it's part of taking care of everyone's mental health. So it's not the youth being weak, no. There's a medical condition and di na siya pwede nga i-discount ni Senator Robin as merely arte-arte. Yes, kaya naman yung mga time, nga, you feel down. Murag, di na kakasabot sa mong life balik. Labi nagkapoy kay ka, daghan kay kag mga gipang hunahuna, daghan kay gipang trabaho. When you're tired and you're under so much pressure, stress, moabot man dyan siya nga moment nga murag, kakapoy, paganahan na lang ko mo. Normal nga sad ka sometimes. Normal nga anxious ka sometimes, naka-deadlines. Normal nga kanang hopeless ka sometimes. Pero kung mo prolong na siya, dili na siya normal, and probably it's good if you consult someone. Actually, daghan naman kayo na may mga free na mga kuan ka nang manawag ragay ka. Naidaghang helplines, and I think Vicente Soto has its own helpline sa pagkakaroon, no. Mga bata karon are grabe ka exposed to a lot of pressures which can cause their depression. Not just social media. Surrounding. Pressure sa eskwelahan, no? Mga schoolwork, nga kapila na ta nakabalita o mga estudyante who took their own lives kay wala lang, feeling lang nila di na sila kapasar or di na comply with the expectation of the
parents, call them weak, murag dili siguro, no, naay condition and naay circumstance in which dili man gani sila ang create. They are kanang created by forces outside them, no. Naka-remember lang ko sa kuan pod bahin sa uwan, no, kay si Mayor Gonggong Hika sa Dumanhog Yeah. na niingon pod in relation Trending to sa to this siya. nga kanang uwan ra na magklase ta, no, kay sa una bitaw kami tinuod man gyud malipay gyud kay ta sa atong panahon mag-uwan because gikan sa eskwelahan pwede magbasa-basa with your uniform etc. no, enjoy kay ta. Lahi naman ang uwan karon, no, mabahaan naman gud ta. Yes. Sa una di man gud umutoy kuyog baha ang uwan, no, pwede ra gyud ta magligo-ligo sa kuan, ligo-ligo sa kanang uwan nga di ta mag-uol nga di na ta kauli kay ang kalsada napuno na og tubig. Lahi ang situation gyud sa una sa situation sa karon. Same ra gihapon na sa kaning depression. Kita sa una siguro lahi gyud ato ang kaning mga 80s kids, no, 70s, 80s kids lahi mo tag experience kaning ato ang kagahig ulo etc. na were brought by the circumstances of that time. Lahi spod sa karon nga naanay social media but we never called ourselves weak, no. Lahi man sad gyud to ang challenges before and now. Precisely. Lahi gyud ang challenges, lahi ang situation. And to call the youth karon weak kay lahi ilahang circumstance would to negate our own experience ato ang panahon under a different context pod, no. So you cannot Batan-on ra gyud ta tanan ni agi ra gyud ta ka batan-on tanan. outrightly say na, oy, arte-arte raman na. No, you have to look into that. But take note lang gyud sa depression ha kay mura man gud ginigate ni Senator Robin ang experience of depression. So prolonged sadness, prolonged anxiety, prolonged kanang hopelessness, wa na gyud taong kay kanang kahayag nga makit-an sa tibuok nimong 2 weeks man ang giingon sa Google. 2 weeks nga mag-inana ka, so better consult gyud, no, kay dili na siya arte-arte lang, no. Sa katong uban nga feeling sad lang ka etc. feeling ko sometimes it's normal nga you feel that way. Murag di man sa siguro normal, no, nga happy and bubbly ka all the time. Kung anxious ka unya, feeling nimo bugat jud ka, you call Yeah. a friend. Call a friend, call someone, even though ang uban introverted man gud right, no, kanang dili ganahan mo istorya sa ilahang feelings, but kung naa na mo atong possible nga kanang indicators nga di naman gyud ni maayo kay mo lagi to ang ako ang kuan man gud gihuna-huna kay naay mga experts maingon nga sometimes you actually don't know nga nag-experience na daay kag depression na you do not recognize it usay because you're so busy di nakaka-experience ana, so be sensitive sa imong kaugalingon, and it really does not help, no, katong mga statement ni Senator Robin as signs of weakness ra nang moingon mo na depress mo, no, kay it's a medical condition, and it really does not help coming from a senator to negate the experience. Yeah, so dapat mo ana siya na ato nang estudyuhan jug maayo asa ray himo-himo ra nga depression or tinuod nga depression, dili ka pwede mingon nga ay arte-arte ra na ninyong mga bata. Dili na siya pwede nga i-negate ang experience, although mao nang you consult a kanang expert, no, practitioner in kaso og nana kay mga symptoms of depression and katong mga dunay suicidal ideation, no, kanang naa nga panghuna-una and very na intent on kanang doing it, no, especially please na mga hotline sa Vicente Soto here sa Cebu nga pwede tawagan, or na mga organizations pwede tawagan if you are And experiencing. kung dili mo ganahan ana, pwede ra gay yung mangumpisal kay ang mga kasagaran sa mga confessor karon mag-counseling man sad. You can tell them, Father, I'm not feeling good. Istorya mo. Una, yes, murag kuan man siya, comforting man sa siya kung pari imong ka-istorya. Also, pwede sa kamusimba, and of course, mga jug ka, mo na imong mga first kuan, buhaton. Pero kung feeling nimo sikag mga pero magyapon nawa, then you consult a medical professional. Yes, that's the best option, no? And Senator Robin must not negate the feelings
and experiences atong mga batanon and just discard it as saying weak lang mo sa karon kay all of us have our weak moments, no? Batanon yun, mag-experiment, will do a lot of things, unya kaning mga gores, kung dili mo guide. Si Senator Robin Sa- o si Councilor Go kay parehas sila in some point ron sa ilang mga kuan gipanghimo kana murag looking at the other direction. Negating. Wa jud sila ni tan-aw like kaning diri sa Cebu, ang igipas is ang pang-awayon niyang mga negosyante ilimnon nga ang issue karon is nanadyo balaod ana, it's a matter of implementation. Wala na implement because we don't have a breathalyzer. Oh. Mao na siya kinahanglan nga mahal man daay na so Kinahanglan naginahanglan funding og yun. funding ang ato ang mga law enforcement para ma-determine dayon para dili mo lapse ang 19 hours kay mao baya to ang explanation sa police nganong na negative kay after grabe ang reaction nganong negative man ang aklarong hubog, no? So 19 hours pa di ay nganong it took 19 hours kung tinuod nga 19 hours sa kay ang uban nag-speculate nga dili oy gi-falsify na ang document, no? Kay nganong it will take you 19 hours nga naara man mo gasunod-sunod, di ba, at ang atong nahibaw-an under hospital arrest, no? At that time, di pwede nga while na siya diha inyo dayong i-undertake. Kuan ra man daay na, usa na breathalyzer ra man daay na. Because we don't have that. Oh, we don't have that. 19 hours good. Mo Pwede take kung- yung 19 hours before you can do the testing. Ang point ba is attorney Councilor Go, if only naatay breathalyzer, pwede ra jud pag abot sa pulis dito dito breathalyzer bi aton tan-awon bi imong kuan ubog ba jud di. Mao na siya. Man Di na. Di man dai kinahanglan og tusukan Oo. og injeksyonan gyud, no, para makuha ang Mura naman sample siyang sa spray. dugo. Iana rin paturo si mong baba. So kung issue lang yun na og Kay of breath. determining kung intoxicated ba siya at the time nga nag-drive siya. Lay pag yun ang liability gyud, no, at that time. Unya, you cannot assign that to the establishments. Kaya lagi you assign that to one establishment, uniformity man kung maghimo kag balaod, uniform na. Uban na mga establishment nga gagmay exempted to makahubog mag-serve maghapon tong makahubog nga probably nag-drive ang ning palit. So it will not serve the purpose kung ganahan ta nga mo avoid nga there will be many more hubog irresponsible enough nga mo drive gihapon killing other people. So dili kayo siya connect, no, dili kayo siya makasulbad sa problema, and at the same time you are kanang restraining the negosyo of those who are selling liquor. Yes, kay mo to ako di ko mga tos bar mag-stock ra ko magkumpra kog Precisely. imnunon ay kahuman ikahubog na ko mo drive ko kay trip na ko. So wala na gihapon. answer. Why kwenta ang ordinance? O, Way diba? gamit ang ordinance. Oh, and then si Senator Robin Padilla said, instead nga imo na siyang underestimate ng depression or mental health issue, dapat as senator, ikaw mo tabang nga ma-determine nato ang tinuod nga depression o sa himo-himo nga depression. Ingon ana, way klaro ang atong mga magbabalaod. Niingon man siya Stress nga ko. ang reason is social media. So pangita Dapat na study. nga ma-regulate na nimo ang social media aspect is daghan yung studies, no, correlating the exposure to social media sa atong mga batanon to Depression. their state of being sa pagkakaroon, no. Ang imuhang relationship is with something digital, walay personal, human manggod ta, no. We need touch, actual interaction, o niya kung ang atong mga bata, no, atong mga tao ron is ang relationship is already with the laptop and their computer, etc. It will take away the empathy, the feeling, no, kanang what you feel for others and ang imong pagsabot sa imuhang kaugalingon. So kani siguro mga aspeto nga Senator Robin should be more circumspect about kung ganahan siya makatabang sa atong mga batanon experiencing a lot of mental health issues. Okay, unyo na tay panahon kamo din ha. Kung nag-date mo karon nga nakahubog na mo, ayaw jud mo drive kung
Nagdamog sa kinan din ha. Good Pangatog luck na sa lang mo inyong din mga ha. date karon. May pagpangligid na lang mo sa daplis dan kaysa mo drive mo nga hubog kay maka disgrasya hinon mo simbak ko. Hubog sa gugma. Pwede. Ikatog Dili na. makaligis. Inani ra gyud ni siya kung mainom gay ka unya hubog na kay ka ikatog na dapat dili na ka magkiat-kiat kung hubog na ka. Dili So, na ka ligid na lang? mo salida. Ligid na lang. Yes. Mo man na siya gibitaw nga kung naimahagan akong inom dapat nara sa balay or dapat sa balay sa akong mga kaila para kung mahubog na ko mo higda ra ko dayon matug ra ko dayon okay kapoy mo kay mo uli-uli magsakay-sakay pa kay nga hubog ka kapoy baya. So ato na pag-ubog-ubog sa inyong balay. Responsible drinking is the key gyud siya. Oh. Anyway, wala tayong panahon, but before we say goodbye, let us say thank you sa PAL na Archbishop Alberto Oy, ni Diana Limchuan, ni Tatay Dodong Limchuan, ni Robert, ni Inday. Si Matmat, si Mabel, si Joanne, si Brian, Dave, Nilo, og si Ferdy. Yes, happy Valentine's Day natong tanan kay dili ra na siya sa manag-uya. Valentine's is about love so we could love each other, mama, papa, mga higala and everybody, even your enemies. And the scrapbook says, what is love? And you say, love is God. Love is God or Kinsay nakatubag na ana sa mga scrapbook sa 1980s. wa ko katubag ano, oh my God, 1980s. Saka ko naabdan, what is love? Love is like a bubble gum. Kung mupilit, makabuang. What a quote. Magkita tayong balik sunod sa panupon nila si Pabrera Kasama tag panihapon. SAYRI!